Kahibaw ba ka? Ang continuous form sa present tense, pwedeng gamitin para sa mahitabo sa future. Tinuod na present tense pero para sa future. Pero unsa gani ning present continuous nga tense sa verb? Kung active ni nga tense, ang combination ani helping verbs nga am, is, or are sumpayag present participle or kanang ing form sa verb. Kung plural ang subject, are ang helping verb. Parehaan ang are watching. Kung singular ang subject, am or is ang helping verb, parehaan ng am eating, ang helping verb sa subject nga I, o is sobbing. Kung negative ang statement nga gamitin nato, butangag not between sa helping verb o main verb nga ing form, parehaan ng is not cleaning. Kung question, ipauna ang helping verb nga sundan sa subject, dayon main verb nga ing form, parehaan ng are they staying? Kung passive pud ni, ang combination am, is, or are nga sundag being, dayon past participle, parehaan ang are being delivered, am being pampered, o is being treated. Kung gamiton ni sa negative form, ang not isumpay sa helping verb nga am, is, or are, parehaan ang is not being cleaned. O kung question ang forma ani, mag-una ang helping verb nga am, is, or are, sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa verbs nga being o past participle. Parihaan ang are the vases being handled with care? O kini nga tense sa verb dili lang magamit para sa present meaning. Pwede pud sa future meaning. Sa present nga meaning, gamiton ni kung ang focus ang now. Ang nagpadayon nga actions karon. Ang wala pa mahuman nga activities or actions karon, ang mga kausaban nga nahitabo karon. Again, ang focus now or karon. Kung future nga meaning, gamiton ni para sa mga personal nga arrangements or schedules kanang mga plano nato nga atong gipangandaman para mahitabo sa future. Kana pong future actions with come, go, and leave nga padung nabuhaton, gamiton po din nato nga tense. Kung moingon tag now, pwede ang atong gipasabot karon nga takna, karong adlaw, karong simanaha, karong buwana, or karong tuiga, basta karon or now. Gamiton ni ang present continuous kung atong gipasabot unsay padayon nga gibuhat karon, like are watching now, nagtan-aw karon, or are being recorded, gi-record karon. Mga padayon nga gibuhat karong higayuna. Kung gusto po nato ipasabot nga wala pa mahuman ni nga mga activities ongoing gihapon pero sa lahi nga context, pwede nga wala gyud gibuhat ang action karong taknaa pero wala pa jud mahuman karon, nagpadayon pa karon. Pareha aning is studying at a community college. Wala pa siya mahumag eskwela college pero not necessarily nga tuwa siya nag-study sa eskwelahan now. Pwede nga nagpahuway siya sa balay karon kay Domingo pero nag-eskwela pa siya karon, wala pa mahuman. Kani pong application is being processed. Pwede nga gipundo pa sa desk ang imong application, naghuwat nga ukbon o i-evaluate, so wala pa jud mahuman ang pagproseso sa imong application. Pero not necessarily nga karong takna agi ukay-ukay imong papers. Gamiton pwedeng present continuous nga ipakita nato kung unsay mga kausaban nga nahitabo karon. Parehaan ang she is starting to like him. Nagsugod na siya kagusto niya na ay changes or your performance is getting better. Ni-improve ang performance na ay changes karon. Gamiton pwedeng present continuous para sa future kung ang gipasabot ka ng mga naka-arrange nato nga personal schedule. Parehaan ang atong mga date, pagpakasal, mga meeting or activities nga atong gi-schedule para mahitabo sa future. Like kaning meeting nila sa park tonight. Nagsabot man ni sila nga mag-meet tonight. Inig magsabot, nagka-agree jud ni sila time kanus a mag-meet og asa. Gi-arrange ang activity, ang meeting para mahitabo sa future. Pero personal nga arrangement, dili ni related sa mga fixed schedules nga parihaan ang schedule sa trabaho, eskwela, or establishments. Kini pong is joining present continuous bisan og next week ni kay giplanuhan o gi-arrange man ni nga schedule para mahitabo sa future. Nananghid ni Rhoda nga mo join kung kanusa ang trip nila. Nakigsabot ni siya sa ilaha aron maplastar ang plano sa future. Gamitin pud ni sa mga sitwasyon nga padung nga buhaton na karon. Wala pa masugdi, padulong pa sa future gihapon pero padung na jud buhaton. Parehaan ning mga examples.